Nagbunga na jud ang atong pagdugwal-dugwal dong, Christopher. Ang oy. Ako may gipasangin lang sa manan. Murag maipit yung kuhan ni karon. Buhat sa kamingay dong, para pagatas dong ba? Murag nakurat lang ko ba? Nakurat oy. Yung manan na pa ako may gipasangin lan. Angaw. Agay tabang dong, Christopher. Murag maipit yung kuhan ni oy. Maipit oy. Ako may gipasangin lan aning manan na. Dong, Christopher. Dong, handusin sa kong ikaw sa dong bi. Kasi makita nini mong ako na di lang yun ang imong ubos ang maguba. Patig yun ang imong mukha. Angaw. Murag maipit yung kuhani. Nakurat lang gogo oy. Nakurat oy. Berting kurata oy. Christopher, dong, tabang dong. Nagoy di ka makurata ng mga katopay oy. Nga ako'y kipasangin lang nga nagbunga na kuno kamong pagdugwal oy. Kaya nakurat yung kuhani oy. Kurat pag naipit yung kuhani perti pagkaipita oy. Oy. Perti yun akong pagkakurata pa. Huwag maipit yung kuhani pa. Magpa-otro pa yung manana. Padugwalon pa yung kunyag kausa. Angaw. Huwag maipit yung kuhani karon. Maipit oy. Dong, Anthony. Asa naman ka dong pagdali pa uli dong be? Biyain na imong trabaho niya dong. Naligo na ko dahan dong. Para inug-abot ni mo dong ba? Tapos kaya akong sabaw dong. Inug-hikup ni mo dong. Oy. Upay ba? Huwag maipit si Anthony ani. Anthony, pagdali pa uli dong. Amot na kayo ko dong. Kaya kay magsipulay tarong dong. Asa naman ka dong? Pa uli na dong be. Ni mga katupay. Ipapauli mas mananap si Anthony ba? Murag maipit yun aling mananap na. Ipapauli man ni iha ang mananap. Naligo ba ang mananap? Maipit yun Anthony ani ba? Angaw. Anthony. Dong, basta si Anthony lumay mo tirada dong. Dan lupas ukra dong. Ibang klase lang ako no ikaw dong Anthony. Kay grabe kuno kayo oy. Danglog pa kuno sa okra. Angaw. Murag maipit yung kaana karon. Anthony, sus mo. Hadlok magyukuan ni dong. Oy, humag-humagan ko na yung una dong. Ba't ka na ba na matuwa dong? Oy. Angaw. Dong, Anthony. Kasi mahimurits ko dong. Mahalag iduot umay dong ha. Anthony dong. Dong, maluoy ka na ko dong. Ay lang itawag iduot umayo dong. Pati na ba ginagnakuan ng imong bunal dong? Oy, sangkugit sa akong kuto-kuto dong ba? Ara di ay kunong dakuan ng imo dong Anthony oy. Hinahinaya ko nog dasok oy. Ay sakitan ko no agmanan na. Perti man ko nung dakuan ng anga oy. Hinaya ko nog dasok oy. Ay basig mo abot ko no sa kuto-kuto ba.
Grabe yun din taasan ng imo eh. Mura din na siya og bunal sa kabayo. Anga oy. Mura maipit yung kaana Rondong Antone. Dong, Nilo, habol na kayo mo bunal, Dong. Kay wala namang gunay gamit-gamit, Dong. Anga oy. Murag maipit gustong Nilo ani ba? Wala na di ay bait-bait ng imong bunal tong Nilo. Anga oy. Ipabait ko no nabi, ipabait oy. Murag maipit yung ka na karon ba? Dong makuyawan na jud ko dong anang imong bunal, Dong. Kay basig matayan, Dong ba? Anga oy. Murag wala gyud din na nimo asitihi dong Nilo ba? Kay gitahian naman. Asitihi po na oy, asitihan mo oy. Anga oy, maipit yung ka na karon dong Nilo ba? Mahadlok jud ko dong inuguli nimo, Dong. Basi og matitanos ko ana imong bunal, Dong, Nilo. Anga oy. Mahadlok pag matitanos ag mananap. Asitihi ba? Kay mahadlok ag mananap matitanos oy. Matitanos oy. Dong, Nilo, pauli na, Dong, kay atong bairo na imong bunal, Dong, kay nahabol na nagmaayo, Dong. Uli Nilo oy, kay gimingaw na kuno ag mananap ba. Uli aba. Uni dayon ba mas maunahan pa kag uban oy. Uli kay wa na gudin tayo bait-bait ng imo ba. Maipit mayuga ni karon ba. Anga oy. Pauli na, Dong, kay atong bairo na imong bunal, Dong, kay nahabol na nagmaayo, Dong. Anga oy. Uli na dong Nilo oy. Kaya rumabait ng imong bunal. Mahalok pag mananap nga matayan daw. Ba sino niya kuno matitanos ag mananap. Uli na dong Nilo oy. Kaya ron di natayan ng imong bunal ba? Bunal oy. Uli na nga to ba? Uli na ba? Dong, Edwin, sungsungis ani akong tabay, Dong, B. Anga oy. Parang maipit si Sudong Edwin ani ba? Magpasungsong kuno siya ni mo dong ba, Edwin? Kasira magtubod ang laway ani akong tabay, Dong, uy. Nagproblema na biya ko ani, Dong, Edwin. Sige nagtulo ni laway ani akong tabay, Dong, ba? Anga oy. Parang maipit si Sudong Edwin ani ba? Kaya naglaway-laway na kunog yung tabay dong oy. Ani akong tabay ana imong alho, Dong, uy, nga dako kaayo, Dong. Ano ba? Kay sige tubod ang laway, Dong, tanawad mo. Dong, pwede na biya ganing buso ka, Dong. Anga dong Edwin oy. Sungsungin na dayon dong oy. Ay dako-dako lang ako ng imong alho ba? Anga oy, sige na sungsung na dayon dong Edwin oy. Kaya nagsige naglaway-laway ko na nang iyang tabay ba? Sungsungin na dayon dong oy Edwin. Dong, Edwin, magpaakot ko ni mo diri sa kong ginahas, Dong. Ano na ba pukuan ng imong alho, Dong, ay kaya ba? Nagpalusak, unta ko. Anga dong Edwin oy. Ato ako no siya sa boarding house niya ba? Kay sampasampung kami niya ang atabay oy. Kay dako lang ako no kayo na imong alho ba? Magpalusak ko no siya ni mo ba? Anga oy, ato ada yon dong Edwin oy. Ato ana ba?